Terima. Lah. Nanalipon ko na sa ate. Hindi mo rin na. Kuan ko ka na. Tay. Ato sa may lakari kay mag-charge. Kasi nanay pagwapahan ng tiri karon. Ang dakasang pajong guys. Si Mama Kimrog nakasawa ng Amerikano. Niulit Pilipinas, ikan Saudi. Tana! Ito namin ginawa ko mag-charge sila nagasaling bubot na. Ito namin guys. Bye-bye yan. Bye-bye. Malakaw sa amin yan. Bye-bye em. Oh, mag-charge sa amin. Nay, bye-bye nay. Bye-bye te. Ato sa amin kuanong. Ato sa amin Singapore nong. Mag-charge sila nagasaling bubot. Nagpan ko kayo sa pajong kay. Kainit. Hi guys, majong buntang ninyong tanan ako na po ni si Jenverse. Karon guys, magtumi sa lungsod kaya tumi dito mag-charge. Kay katunga mo ang kinamanghuran kay nag-rent man sila o kananay bahay dito. Diyan na may kuryente dito, diyan na may signal. Ato sa amin dito guys, kasi diyan naming hapon mo. Uli kay mag-charge pud mi. Diyan nagpajong-pajong ko guys, kaya rang kainit. Koy, last koy guys eh. Kaya mo maglakad? Ha? Kaya mo kaya maglakad? Lakad lang kami guys. Si Koy kasi Tagalog na eh. Pero marunong pa yung Bisaya, di ba Koy? Taga Manila economy. Galing ng Manila eh. Kasi mo, pajong dari, dali. Pajong dari, kita kabitan ng atang pajong. Ikaw ra, kay Dunya man, Dunya. Pajong day, dunia. Yan na to sila dito mag-module guys. Eh, na may signal dito. Dari sila ikaw magaji signal. Ha? Kami man din ni ate ang Paris. Denmark si Ate Jay. Parisun siya by age. Dili, bay ko Sila ate dito, nangwahi. Lakaw rami kay Kuan. Malagkiti sa nanay abal-abal, jagaghan ni. Medyo po nang lakaw-lakaw usahay. Malakin sa kay dekantos dani maglakali koy. Payong dito kasi palayo koy. Halika. Para masatiro di. Layo pa ta. La, gajud. Agwa maana dugan ang nailakaw. La, sa lungsod ba to? Ito ang bakla dyan. Kaya baka ninyo maglakaw. Sino di akong i-ride mga mura raw po ng bakla. Ride man to. Diya baklay man eh. Kaingan ka. Kaya ka ni mo? Kaya na, gaya na sa timbagsak. Wala ba kay lakaw-lakaw? Diri. Dari. Dari ta. Lagi. Naay na po, naay nagmower. Madyo kay... Parang lami ang kuha na, langit. Blue. Ang mga niya ko, yung mga hatang na white lady. Dani. Alam mo? Yan nagkwento sa'yo. Abis ko bright gajuning batahan ni. Eh, pwede kalimot magkuhan. Pag Tagalog tayo po. Magbisaya. Pag Tagalog tayo kasi maraming hindi makakasabot sa ating si istorya. Anin na lamang kakoy para malipay si Tita Tirig si Turam iba. Wala, adyo magsaba dani. Ani ra to dani dapit na imang ngatang. Baklay mo. Ladyo-ladyo para bagbakla dyan. Lakaw sa kay koy kay luoy lamang ka paningot na ra bakag maadyo. May padalang bugat. Wana. Ako lang ma, kay gamay ko. Kaw sakay, may nalaman guys gabaklay. Pajong ra ba nini Ate Ali. Umaro binaunsa naman na diha. O diya, dag module. Tawon ang initas, ako nagkangkaw ako. Diri guys nga. Di mo makitan sa Cebu. Oh. Tobong to dito. Pero na ka ng mga lipstick niya. Ay, lipstick.
Ha? Makatukad ang gani ka na. Matrisikil papa makatukad ko gani. Matrisikil ta mo uli. Pero dapat dako ang motor. Ano motor ni papa dako man to. Gamay ra tuloy kay tuma. Yoy. Makatukad man. Laki si Junjun dito man nagkaon pa bakya turon. Ala. Nanalipong ko na sa ate. Hindi mo rin na. Kuan ko kano. Tagdaan tubig ti. Nabalik ni Roy sakay na naman ti. Andurong ko kalit makamurag. Pagno ba? Oy. Dili backlight to diri gano. Diri kaya mistambay ni kaya kulog mama. Usog signal. Baka to bantay di karon gi kay gukdon di karon. Na guys, nagbawa do kanina humay. Ako nakita giyan sa Cebu ngay ngani. Buhay nga ni Cebu. Buwad ug humay. Naitanom na mga kon guys sa sibuyas. Nasigiyan guys. Ito sakay na. Ito si Jang Angkol. Sakay na naman to kay Looy ito. Sig, ito ka guantag lakaw. Ladyo-ladyo para ba. May dagang sibuyas guys oh. Kami na lamang turong gabaklay guys. Si Ate Ruby og kananay sinikol kay sigiyan to Basakay sa Jang Angkol. Kay baka guys to Nice view daning dapita guys. Mani gitawag og kanang naiputad. Mani among bakladyon nun sa una guys sa eskwela mi high school. Ladyo ang among bakladyon buntag hapon. 3 ka kilometro. Madyo gani karon kay ang mga estudyante kay nanay mga kuan, mga motor. Sa una kami baklay jud. Nice ka jud tanawon ang mga bulo bundukin. Hirap lang buhay dito dahil ano, walang kuryente. Ang hirap talaga, walang kuryente, mahina pa sa signal. May dagang kabayabasan dihal. Ana may mamiyaba sa una, kanang may eskwela mi ba, mga hapit-hapit niya, pabayloan kanang naipapil. Danay babaw, miyabas mila na sa una guys. Narabay bungat ito sa kabukang nakitaan. Ito si babaw. Hilaw pa siguro na. May biyabas na. May bunga. Bog. Na, isa ka buok. Mamali ang hapitalan sa una. Ano bitan mo magkabiyabasan sa una? Nakakul sa kaikul. Ikaw, kamera ni ate maginahinig. Nakaw. Na, kami na laman ni ate duha gabaklay. May kuano, batong. May mais. Tambok ra baka diyang mais. Ang sanati ka nang yung kamang. Pakwan dahil na si Jack. Tambok ra. Tambok mo kong juka. Pag yung kilig, pwede po ito ni mo tamnan og mais, no? Hinay ko ano, kubasa. Kabasakan. Namay po ni maglakaw-lakaw takay. Makakita tag mga namihan po na view ba. Pero hapit na may moabot guys. Napaghangkuan guys, kuya. Balik-balikan ramig. Sakay mo, sakay patati. Naman tamuarang kay palda-palda man ko. Ang pinaji. Sakay na sa ate guys. Ako na lamang isa nabilin. Ito na sa atin yung sakay. Ala. Ako na lamang isa gabaklay. Ano ko'y ruban. Pero hapit naman guys. Hapit naman po may moabot. Grabe na pag kadyang inita. Init ka dyan. Inggot ka init. Ganas ko guys. Sakay na lamang ko. Doon naman dahil na mas unahan. Nanamidari guys. Sa rintahan nila. Sa balay mandaghan. Dani, ani sa midani guys. Ay, kurinti Dani. Diyan napi ka na na signal. Diyan na siguro ming hapon mo. Uli dito sa kananay. Ibabaw. Okay. Asa dapat dito? Dito.
dani kay Irkon. Hey guys, ang dami na rin kamati kay kanakuan Irkon bugnaw. Ito sila sa ati to Cute. Tagilang girintahan. Mo nilang kuan guys, kusina. Ning nagtakang may kuan din ng agkay ani mi dani maniud to. Kay jaraming hapon mo uli. Diya da nagilahang lababo. Diya CR dari. Hala. Naman na sinday danan naligo. Alamin din daning lugar kay kuanong signal. Isog signal. Hey guys. Radyo nang uwawa kay balag-vlog dito gani hagalakaw jagang sanina day bali. Bali day kang sanina guys. Pait lagi dito sa muang lugar kay ngit-ngit dito sa kananay puti. Gawa ko kabantay kang deng sanina na bali. Kaya kanin mo din butunis mo ipatubangan dyan at talikod man baliktad. Hindi guys, mulakaw sa amin kay ang ba na sa atin magtukunomig merkado kay magpadasi dyan ni Kuya Idi o kanon na kwarta sa Palawan. Hindi sila, naara sila dito. So dyan namin hapon mo uli. Nami dani kay kuwan na signal. O sige day, kaya mato sa merkado. Ha? Di, nagwatra ko nga ti dari. Oh. Mo to guys, kanang asawa sa kanang yang manghod. Uli sa siya dito sa kanang ibabaw at dito sa puti. Diya, ato sa miniatis kanang ikon guys merkado, karabing inita dari. Pasati sa kuan mas kay nakalimtan nagamo ang mas baklay na pud mi sati guys dong sa kuan pero juga init kadong grabing inita aso-aso ka sa init Jaw init to uwan Mo iminin nga uwan reklamo init reklamo wala jud tay kapunan na ni padung naman ni Samir munang grabing inita na so manamig kon guys pada guys asa naman punta asa naman gupitan dito itong gipagupitan ni Manang nagpagupit ni dito sa nanay ibabaw pagupit di mo siya nagpagaban siya na ho ha baji kami dari guys kay magpa-out si ate. Paupaw ko guys kaya kainit. Upaw ko ni si Ja. Na guys, gipot lang nagbok ni ate guys. Oh. Ako ba dyan? Gusto ba dyan akong kanang mabuo nga buhok? Halamang bana, di mo sugot. Okay ra, nindot na. Naangay ka te. Sinong buhok. Nanami dari guys. Yan na magwa ko ang mga nanala na sila. Nangit yung buhok no. Bukan di ba pa na daw? Bukan sa 80s? No, grabe mo kagit. Binasiri ko mo. Wala ibantay. Itilbo ba? Wapa na. Ha? Hindi ko sa nawag yan. Nandiyan ko ni kurso. Di, ilang klaro yun yung mga nasa mo nang hana istorya. Kaya gipangutana kang angkol. Di kan, kung kuhan sa unang kayo, dili mag-culinary, mag-law, Walang art yan. No? Grabe ka. Bugado. Kinala mo rin tatay. Walang tatay. Ano? Ito to ah, kung base. Burang tataylong, abogado. Pulis, ikaw. Ikaw. Ah, edukasyon. Yan, abogado ka. Kaya na yung malaban ng mga yuan ba? Malaban kasi ng mga yuan, ang abogado ka. Siyempre. Ikaw na, edukasyon ka, di ba? Kani, mga pulis din eh, kaya po. Anong bag ni Black yung mga kitratani? Hindi sa malumbag doon na musin noon. Wala, pusin mo. Puno. Nagbibisita na po siya, hindi ko nasigihan sa una. Kuan, sila po na sa kuhi. Pito ko nagapoy ko ng banday na. Ang musik ko Hoy! yung tisan, ang nagkuha na sa musik. Mo ni nagbantay ni Gian sa una guys, sa mong kinamanguran. Isa ka, kuwan pa.
Suara maning gawas. Belum katuig na magdidi Yan, abogado, ano? Di pa Ilan? Di ba tayo Ah. tinanong? Anam katuig magdidi pas bibiro. Kung tanaw bagay. Bata, Nakakala ano ng ba bibi. pa? Ang musikan lagi. Bro, ay pag ninyo karang isang bayan, na. katakan ba ko? Makatakan ko, ay pag ninyo isang bayan, Tambay na na, saon ka na na. Natahon na ka. ay pag isang bayan. Lagi. Lagi. Ni bisag discussion na ta bro, mo open gusto rin ka na agad man ako na. Bapa ba ka? Bapa ka dagang makapas mo. Eh, tambay di adik lang. Iyan mo siya. Ayun na, tambay ka na lang adik-adik. Adik-adik mo di. Hindi mo ka na mag umuwi ang please. Masig mo na. Ay, padang wala ko ha. Kanang wapo nga na profesyon. Day, kanang na profesyon nga wapo. Kanong ba yung mga batanong kay Minita rin? Gwapo, bisa ko yung hinundan. Day, ako matambag naman mo. Sangkol na mo tambag day. Eskwela sa sir. Pwede. Pag-eskwela sir. Ate tata kay hibog ko itong buhay manig di. Ano ba manig? Lagi ko so. Bye ng birthday. Day, bobot lang panahon na parang mo. Karay. Basta, pag-eskwela, Day. Gi paminaw ni Uncle Dudo. Paminaw. Dudo. Diyan. Day, kami bitaw. Tawa ka day. Di mo kailan ba? Magtiyahin din mo. Inday, Kristel. Gwapo ka ta tiwi. Juan, Nila. manang Wala lagi. pag-eskwela din mo. Kaya para sa enjoy doon na. Para sa enjoy ba? Diyan. Sanay na ka na pagkantao. Basta yung abogado ka. May balik, mo balik pala. Ibanan doon na ako. Abogado ka diyan. Pag-injin na lang gi. Yan. Yan. Yan kamong tao dako. Fiscal yung abogado. Pulis ko rin. Adi, di mga pulis niya kay way abs. Agay. Abogado yung fiscal niya. Ay, ka. Oo, ay. away ko ito ka. Maite. Ikaw ba naman Ay gagaw. Nangango. Ang anak nate. Anak ni Zizi na. Kaya kung tao. Eh, tapos yung daw ay tige. Tanay, dahil kita, itong binata ko, kay ate ko na, ate Gigi. Nawa. Pero kinagwapahan. Kinagwapahan yun yung anak Ariston. Jara. Kinagwapahan yun. Klaro ang istorya. Gwapa mo dyan. Tinod. At ay gwapa dyan eh. Kinagwapahan yun eh.